Sa Mandaue City, simple ang komemorasyon karong adlaw sa Independence Day. Gipangunayan sa mayor ubang mga local officials ug department heads ang flag raising. Lakip sa bisita ang sikat nga Kapuso Love Team, sila si Barbie Forteza ug David Licauco. Gipakita sa banglain-lain nga mga cultural dances sa nasod ug may gihimong release sa mga pati paghandom sa natagamtam nga kagawasan. Nagpahigayon sa og floral offering para sa mga mibuhis sa ilang kinabuhi alang sa Pilipinas. Mato ni Mayor Jonas Cortez, labi na karong panahona, gikinahanglan ang sakripisyo ug serbisyo para sa uban nga mga tawo. Through acts of kindness, community involvement, or supporting our local businesses, every effort counts. Together, we can create a wave of positive change that propels Mandaue forward.